Justin Morales. Panahon na para magsaya. Bitbit ko na ang gitara. Padance-dance para sumigla. Rock and roll hanggang umaga. Di ko say na magwala ka. Ang say ko lang na magpabongga ka. Halina't mag-gitara para ikaw ay sumaya. Kaskas mo na ang gitara and all have a good time. Kaya join na lang tayo. Let's all have a good time. O anak, naday ka? Siyempre, present yun ko pa. Una ko dun yung concert. Congrats na ipa, oy. Salamat kayo na ka sa imong suporta nako. Wow, sikat na kayo akong papa, oy. Pag yung sa galing mo pagsugod na nung ni sikat ka. Sige na, ganahan day ka masayod. Hala paminaw, ingon na niya sinugdanan sa tanan. Nagsugod ang tanan pag humangyod sa bagyong Odette. Diyos ko, ayaw ng taon ko pasagdi. Makunsa naman ang niyan yan, yung ba masabag yung udit ng among balay. Huwag maorgan yung taon nga kung nasalba ang akong naginusarang gitara. Pero sagdi lang, kaya makatapang lagi din ako sa umabot ng panahon. Usahay nagadanggo ako nga ikaw ako magkahigumay. Hala, kanindot niya dingog, uy. Kinsa man to siya. Anagin siya'y potensyal na mamahimong singer. Siya ang anayang mubuhat ug mukanta sa mga theme song sa pelikula na akong pagabuhaton. Yehey! Kanindot di ay pasa. Pasalamat kita sa maong producer na niagi nimo sa karsada samtang nagkanta-kanta ka. O pinaagi sa imong pagkaska sa imong gitara o dinuyugan sa imong manindot nga tingog, maong sikat na yun akong papa. Yay! Maula di anak. Di anak tuod, maayo kinahuman ang concert. Ato sa ta sa simbahan kadali. Manimpa kita o magpasalamat kita sa atong patron kan singer sa Jose ug atong iampo sa naong ka mudaog ko kay nominado ba ako sa awards night kaya kung maabot adlaw kara na ato na ta. Kang Senyor San Jose, manalangin kita ang kaskas o ang duyog, alam kaniya manindot nga muli sa mga sesta barangay mahagmaghudyakan. Pista sa Magdan, nagbayan sa Lapu-Lapu, sis nag-iila sa tanan. Inasaan nga mga kamot, gilabihan, sis nang gimug na sa gugma, kinigiabilan. Kaskas sunta ang gitara, ang mga huni, duyog ganta. Nilambo sa milabaying panahon, garbo sa barangay, pahat, kaskas, duyog ganta. Kaskason ng sista, gugmana sa matag sonata, mga igoy duyugan ta. Gibilin sa atong kultura, Kaskas ang duyog, kada hapon hangtod karon. Inhi sa barangay bahan, kabilin, ikan sa kansang ito. Sa mura, ang
kamo, bisitahan namin nyo. Maghudyaga kita, mag-indakbyugan sa musika. Ari na kamo, kaskasa namin nyo. Sista matot karon na sa musika o indak di segundi. Kaskason ng sista, gugmanga sa matag sonata. Duyog sa mga huni, gibiling sa atong kultura. Kaskas o tuyog, kagahapon hangtod karon. Dinhi sa barangay Pajac, kabiling ikat sa karangasan to. Ang musika tinitingga sa barangay Pajac. Kaskas, tuyog, mga kaskas ang tuyog. Kagahapon hangtod karon. Dinhi sa barangay Pajac, kabiling ikat sa karangasan to. Ang musika tinitingga sa barangay Pajac. Kaskas, tuyog. And now, our best singer and songwriter for this year, 2026, goes to Jasmine Morales for the song Kaskas Duyog sa Paha. Daghang salamat Contingent No.1 Pundok sa mga Kabatan-onang Mananayaw sa Sagrado Corazon de Jesus.